Okay. Okay, salamat. Hi kayo guys, ang atong ganap today is ilista diri og bombilya. Kay sukad sa pagtaod ani nga sugaa wa pa jud ni naalis di og bombilya. So karon guys, mao ni ang atong ganap karong hapuna nga mag-ilis tag bombilya diri. Kung kaya sa lalaki, kung kaya ba pud sa babae. So atong tan-awon guys kung dili ba ta makuryente sad, mag-careful lang sa kita kung unsaon pagbutang or dili ba siya pagjud guba. Ato ning i-try kung musiga pa gani siya okay musiga. Ato ning i-try og butang kung bombilya ba puy diferensya ing ani. So mailhan man po guys no kung bombilya gani ang diferensya ra ing ani, so it means musiga ni siya. So karon guys ato ning pagatangtangon diri. See you. Guys, kung kaya sa lalaki o kaya ba sa babae. Hey, nagbutang dire. Oh my god. Oh my god. Hey, di ara diay mauro ni guys. So, nausap ko guys. So, ato ning ibutang dinhi. Ubos. Ay. Di ara ang iyang switch diri. Mao ni ang iyang switch, lejo. Mao ni ang iyang switch. Na guys, so tentang guys, madaba guys, pundir na gajud, pundir na kay na itong na pundi na gajud. So this is our new one. Isod gajud kay ngano dili makita sa ilalo ang ijang forma.
lisod tag tunong guys. Kay dili man makita din eh. Dapat kung sa makita din eh. Ako man ay makikita. Automatic naman na dinaan. Ano eh? Oh my God. Bana dan tunong. Okay, mauna ni. Natunong na kadugayan. Tapos. Bye. Shoot na sa pagkakagan. Salamat. Okay guys, maliwanag na ang ating sugat dito. Okay guys, mauni ang result na. Nga ang problema na di ay ingana niya is ang mobilyara. So mao na ni guys, ang ganap nato karon, mao ra ni ang akong ika-share. Okay, thank you for watching. Bye-bye!